Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello mga kasnars, upload na sagta sa part 9 sa mga mata ni Busila. Kung di na tulugayon, magbasa ta sa mga comments. Itong last na itong i-upload nga part 8. Makasugod din ta sa drama. Nagkahapit na nin tapos ng mga mata Busila para maka-upload din ta sa Palamay Drama. Ang first comment na to si Dads Vasquez. Dagang salamat Palamay Drama sa mga mata ni Busila part 8. Dagang salamat usab sa pag-mention busing. God bless us all. Dagang salamat sa imo Dads Vasquez na adjud ka permi. Isa jud na sa akong kalipay pud no na naadjud mabasa nako sa akong pag-vlog. Dads Vasquez, salamat kayo. Isa jud pud ka nakapadasig sa ako ang mag-edit ug daghan pang mga drama. Naadjud ka permi na suporta o paminaw labi na sa imong pagkomento permi. Daghan jud salamat sa imo Dads Vasquez. Si Lindsay Arnil, idol, salamat kayo. Daghan salamat po sa imo dia Lindsay Arnil. Nag-comment po ka, salamat kayo. Arin Baroy, Dan, idol, ready for part 9. Daghan salamat. Part 10 na dahin ta para mahuman din ang drama nga mga mata ni Busila para maka-upload ng punta o Palamay Drama. Kanya inighuman sa kanyang drama nga mata ni Busila. Mag-upload ng Palamay Drama nga i-upload na po dahil ito na ito ang itong action na drama. Daghan na kayo itong drama karon para dito lumabitin mga listeners. Salamat sa imo dia Karen Baroy. Anong comment ni Lindsay Arnil? Nindot na kayo ang drama idol. Thank you kayo. Dagang salamat po sa imo dia Lindsay Arnil sa imong kanunay nga paminaw. Labi na sa imong pag-comment na isa po na-appeal sa akong pag-vlog. Ug salamat kay sa imo. Ug ato na sundan atong part 9 sa mga mata ni Busila. Ug karon sa laing sumpay ning atong sugidlanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Ano man ka ha? Mura mo sa tagbabalaka yan. Iyo na. Dili ka ha si Sander ang kauban karon. Wa ka sila gikasabutan nga. Ngaon sa Belinda. Nga mamalik sila dito sa probinsya. Sa tuyog tumo nga ilang pangitaon si Budi. Unsa? Lala, wala dia katong babay nga nagpaya dia kanina. Mao gyud, nawa na. Nabuhi na sab siya, Lula. Nabuhi siya. Huwag itigali ka ba tayo si Drusilla? Ba't lagi siya og Lula? Basin maura na makapatay niya. Nya, unsaan pa man nato sa pagputol siyang nawa naman siya diya sa yuta. Dili ba? Nadiya raman to siya nakahapa. Uminato og patay na. Pero buhi di ay. Siya magkakaros Drusilla. Huwag sila ka si Sander o gagiyang sigala ang nagpusir ka siya. Siya magkaha sila karon. Dali, sunod na muna ako. Manggawas na tagig ka ni Slangog. Mangandam tabay, kaya nag-atang siya nato sa paggawas diri sa langob. Pabiling nagsiga ang atong mga suo. Huwag mo niya itong ipanghatlok niya. Tabitin nga sa suot niya. Niyan ka sa baba sa langob. Dali. Ari tatrima. Mangagi sa may daplin. Dahil may kilid. Huwag mag-amping kita. Posible niya buhaton. Sige! Gawas! Kay paabuton sa muli! Sige! Inanis may padoon ka sa atong gigawsan, sa atong gigian. Managanda! Dali! Dagan! Dali, Rani! Dagan! Si Rani! Yang gidulit ang suo sa naong ni atong Drusilla! Sander! Wa mahadlok si Drusilla sa maong suo! Og iyang gigunitan! Iyang nagikuptan! Dili! Diri ka lang, Victoria! Kaya akong balikon si Rani! Kinahanglan nga! Tabangan ko siya! Buhit! Buhit!
Naluog ako ang asos. Ang gisikitan siya. Nasunog ang iyang sinila. Minagasi palayo. Asa ba ito siya paingon? Rani, magpalayo na tayo niyo. Kaya ito pahimot lang higayon nga nag-antos pa siya sa kasakit. Tara, umiya ka din. Basig na bugatan ka ng imong gida nga atong ipamalit sa lungsod. Bibi, ambi na lang ng uban. Ako na lay daan na. Ayaw na nang. Ako na. Iguwang na raba ka. Ugusab, lalaki mo ko. Ug batanon pa. Kaya rin ako. Ay, dali mo mga apo ko. Mayabang na kita dili sa kasaya. Uy, dili. Budhe! Uy, ikaw ang gitawag ng guwangon nga babae o budhe. Nagkaila siya ni mo. Mao ba niyang duray? Ay, uwing tao na. Wala na yung tao nila kulago sa mga Ilma. Si Sir Nico na lang nagatiman sa negosya. Isa o mga gaday. Suka na lang mising si Drumbod, eh. Nagsige naman na naghilak si Mamay. Nagsige na nagmukmuk sa iyang kwarta. Ay, di naman gani na siya hakbit mong kaan. Kaluoy sa bintahan ni Tita Ilma, oy. Ay, kanay. Siya lang lagi. Mayong tag maulit na natun. Natawang doon dito sa balay di Drumbod, lagi. Para di na magsige lagi naghilag si mukmuk si Mam. Kining, pwede ba kung makaadto ni Tita Ilma? Basin di ay, huwag ako siyang maamaman. Huwag ako siyang maagni sa pagkaon. Uy, kanay. O nahala, sige, oy. Sige, hindi na diya. At tuwa dayon si Mam. Basin pa na maminaw siya kanima. Kay suod man kita ma. O panalitag mo, daha siya nimo. Ay basin na lang taon o makaon siya, ay. Nagsigisitan ang ako. May kitawag siya ni mong pangaan. Nakailagyot ka sa mo. Pero layo naman kayo ni lugar sa syudad kung diin ka na das magis akong mga apo. Miduol siya nang. Boje! Pagayaki ka! Ikaw kikini! Pero, tsepa, nganong... Oy, nganong ingon naman ini mong panyagoy? Di naman ka ingon na maayong mayamit! Ha? Mura na siya taga-probinsyang mayamit. Sama niya mo, God. Pero, siya ang pagkaunsaan dong. Nakalingkawas ka man, gigas mga kamot ni Drusilla. Ha? Unsa? Hello, Mami. Maayo kay imo nang gitubag ang imong sel. Nabala ka na kaayo si daddy nimo. Asa na pagidi ay ka karon, Victoria? Asa ka? Kuan, ma'am. Ni ako sa bahay sa ako higala. Sa akong suod nga classmate sa high school. Nag-chatay man gud mi sa Facebook og nagsabot mi nga magkita. Maong iya kong gi-invite sa bag-o nilang bahay. Nagsulti ka ba ta tinuod? Basin og rason lang na nimo. Basin og ang imong kauban karon, si Sander. Og ibalik mo diha sa probinsya. Aron ninyong pangitahon si Bodhe. No, ma'am. Na ako diri sa bahay sa akong friend. Og okay ra ba, ma'am? Nga magabihan ko sa pagpauli? Unsa? Drusilla? Kinsan Drusilla? Ngano na kailamang ka lang ko manang? Kinsam di ka? Bodhe! Huwag ka na magkailagay na ako. Ako ko niya. Si Manang Karingi mo. Ang caretaker ba ninyo dito sa ancestral house sa mga Orsine? Ancestral house, mga Orsine? Murag nakadungog ko, anak na.
Naama na sa unahan, dili ba? Oo, uto asap ko gapuyos maong dapit. Pero may-ari lang ko ito kay anhaw niya ko matugyas at bang dinis unahan ng tutay ni mong pasada. Mao ba? Asa man lang dapita ka lang? Kay ganahan ko makigsulti ni mo. Basinog may nasayran ka party na ako. Uy, sumit kayong tanga. Kung kasabot siyang mga dipanyulte, iya bagay kahakin eh. Tita Ilma, kumusta ka naman? Nadia. Kausap kita, uy. Miniwang na gid ka ay. Ayaw lang gud pagpakawa sa paglaom. Ang akong anak. Mabalik pa ba siya diri sa amo nga buhi? Mabalik pa ba si Budihi diri sa among panimay? Ako, tita, nag-pray gud ko. Nga bisan pa sa atong nasayran nga mao na nahitabo ni Budihi. Pero hopeful lang gihapon ko nga mauli ra siya diri sa inyo, tita. Katong Victoria, siya gyud ang hinungdan ining tanan. Ngano bang nagkaabot pa man ang ilang mga daan? Ngano bang nagkaila-ila pa man sila og nagkarelasyon? Dili unta mahitong pahawak sa kadautan ng akong anak. Dili unta. Usaban, di pa tama miya diri? Manakan ta sa kinan. Wa pa mahuman si Victoria sa pagpagigsulti sa iyang parents. Basin og daghan kayo og pangutana ang iyang mami o daddy. Nabalaka ni kay wa ra ba siya makapananghid og tarong. Si Lucila. Bisan pa sa akong Lucila sa makadaghan, pero nabuhi lang gyapon siya. Husto ka. O gani, pila naghigayon nga ato nang nabuhat niya. Pero, wa gyapon. Buhi lang gyapon siya. Unsa gid kay iyang patyanan? Demonya gyud siya, Sander. Kay kung dili pa demonyo ang naghatag niya gahom, mamatay ni gyud ta siya. Atong tun-an pag-ayo kung unsa gyud iyang patyanan. Kung hibaw pa lang ta nga Sander, ngano nahilom ka? Kining, wadto na lang ta. Manggi ka na ta. Magmotor ka man. Sakay na si mong motor. Kaya niya na sa paingon diri si Victoria. Mamiya na tagikan dinhi. Alakao na dong. Ara mga tuog tag sayo. Pinalimot, rabain taong kong palit o gas. Sa tanan nga atong tuyo dito sa Mercados Lungsod, ang usas pinaka-importante ato bagyong naikalimtan. Dili ba ng norma? Nga maingon makanako nga dito ko na disgrasya sa syudad. Ug ang imong mga apo mo'y nakadisgrasya na ko. Ug ang gipanulti atong maong guwangon sa mga babae kaganina. Tukma kay sa mong giingon ako sa miyagi. Nang basin og nakailagid siya nako. Ug iya ko matabangan sa akong sitwasyon karon. Sayang. Mas may pag ako lang siyang isultihan kung unsa gyud nahitabo nako para Kining dong. Mananghid ang ako mga apo ha. Kung pwede batik ang tugdan nga mao na imong tinguha. Ha? Mananghid lang yun ko dong. Kay masuko niya sila nako nga magbuot-buot ra kog buhi nimo. O gihatagan ti kag pagtugot nga makabiya dili ilang gidadaan nimo dinhi. Nang Norma. Sila ra ba intaoy gabuhi nako dong. Kung masuko na sila nako, ila na unya akong pasagdan. O dili nahatagan para konsumo.
Ha? Anong ingon anak mo siyang manulti? Unsa magid gali ang iyang mga apo? Ug ang iyang mga gipanulti nga rin ako. Wa ka na magkahulugan sa akong kinabuhi. Hey, hello, nang Karing? Nanawag ka? Asa may ato nimo? Ay, ma'am. Nagkakikini na si Victoria. Kay nauna ko importante isulti niya, ma'am. Wa pa siya maabot ng Karing. Pero nagdoong na. Nga naman na yun ta? Ikaw na lagi ako sultihan ni ma'am kaya nagsama man niya. Ato mag-ikalibay kung mabalik na si Dudong Budhi sa ila. Oh, naghisgot ka ni Budhi? Ngano, nang Karing? Ma'am, may nakita ko nga susama ginugnaong ni Dudong Budhi. O kung kamo ang magkakita niya, magkaingon sa Diyod mo nga siya yun si Budhi. Unsa? Pero nahibong lagi ko niya, ma'am. Lahi na siya sinuluban. Lahi sa una nga tato kipamurma. Pero karon may doorbell na sa gate. Si Victoria na yun doon. Kamo ang pagsulti ka rin. Nakasiguro ko nga malipay yun si Victoria ang imong ibalita kaniya. Unsa? Dirigikan si Nadja? Miyari siya kaganina? O Sholon, ay udong ay. Yang bisita si mami ni mo. Hay, kanay. O gabi mo dang, nalipay kay kudog, kay pinaagit pag aming dayadya nga itong mami mo, ay mikaon na intos mami mo gamay. Oh. May nalang gani kinikaon sa gamay ay. Kaysa diligin na siya mukaon og gahi-gahing pagkaan. Puros na lang yung mga oats. O baka ka ng lugaw. Kay maglisod man kuno siyang tulon. Kay saot, wala mong good siya. Ganang mukaon ko na. Sige lang. Kay basin ini akong isulti niya ron. Makahatag niya kalipay. Kay party man ni Budhi sa akong manghod. Uy, kanay. Ay, kinga naman dahil dong ay. Sulod, nahibalo na makan. Sa asa nas Budhi daw. Uy, anong minaw na ako? Ito na. Paingong sakas dudong santis taas. Muadto na kasi ni mami niya. Ay, kanay. Hala. Buhi gitingali di dong Budhi. O magkauli na gitingali siya di Riz Balay. Nanawag sinang Karing ni? Oh, nagpaabot na nimo. Kay ganahan siya nga ikaw ang iyang ikasulti. O kabahin ni Budhi. Kabahin ni... Ambi mi. Hello? Hello nang Karing. Unsa imong giingon ni mami? May isulti ka na ko. Bahin ni Budhi. Ay, Victoria. Kagkanila. Siya mong magpaimong ba dito sa bahay sa akong anak. Kauban ng ako mag-apo. May nakita akong lalaki. O sus, magtanaw na ako doon sa Dudong Budhi doon na. Siya yun sa akong tanaw. Unsa? Mami? Diin ka man di ay nga gabi ka namang nauli dari sa bahay. Nangita ka ba sa imong igsoon? Kung wa ka gani ibalita na ako parte sa imong igsoon, mas maayo pag mugawas ka na lang. Ay, Ilma, ayaw gani pag-iningo ni Ana. Kung pananglit, si Sander na sab ang mamising tungod niya ng imong pagsigi kong pamasol niya. Malipay ka. Hunaw na haragod. Di na ba sa ni Sander nga nung bipalayo din his Budhi? Ikaw baya ang nakaingon. Ikaw ang hinundan nga nung nga... Dili mo samot ang kaikag ni Budhi nga mubihak. Kung iya paunta ning kibadlong, iyang gitambagan. O guha niya gitolerate ang kagustuhan sa iyang igsuon nga mulayas. Ma'am. Tanaw. Kung unsay nahitabo sa iyang manghod, nahug sa mga kamot at itong gitawag og demonyang babae.
Ako sanay nahitabo sa akong anak karon. Tingali, bukog na ang akong anak karon. Ma'am, may akong posibilidad nga buhi si Budhi. Unsa? O, ganong nakasulti ka man ni Ana, Sander. Ganong nakaingon ka nga may dakong posibilidad nga dakong buhi ang imong igsoon. May gisulti si Drusilla na mo kaganina. O sa iyang mga sinultihan, nagpaila nga nakaikyas dahi si Budhi gikan siyang mga kamot. Unsa? O, unsa? Si Budhi nakaikyas gikan sa mga kamot anang tinuod ba ka na, Sander? Unsa ng karing? Kung siya manggid nang malipay gud ko. Kay mawa na ang guilt diri sa ako kasing-kasing nang. Og ang parents nila ni Budhi og Sander, malipay na sila. Kay dako na ang buhi si Budhi. Jay, naibong yung jugo niya, Jay. Nagawa siya magkailan ako. Huwag nga nyo ang iyang sinuluban. Ingon mas kuha ba kaniyano naman lang. Kaya ang atong sa tao nang. Sige lang, manawag ko karon ni Sander. Ako sing sultihan sa imong giingon karon. Maay kay Mary kasama, Tidi. Na ako ikasulti-sulti. Hibaw na ka. Wa man ko'y lingaw. Misuri ko diri sa inyo. Naluot kay sa mami ni Budhi. Og labaw sa tanan, si Budhi mismo. Unya, girl. Kun pananglit, wa na gid si Budhi. Kay patay na siya. Magbubon na gyud ka. Oo, sa may buot ni mong ipasabot anak. Mamangita na kong laing lalaki. Dili pa ko makasulti. Murag dili ko makadawat nga mahitabo na ni Budhi. Sama ni Tita Ilma. Hopeful ko nga mabalik si Budhi sa ila nga usa ka dakong buhi. Maura na. Pananglit, wa na gyud si Budhi. Unya, naman siya older brother. Og sa ako nang gikaingon, mas gwapo pa ni Budhi. Si Sander, siya na lang kaha ang imo. Para kun mamiss ni mo si Budhi, imo na lang gakson si Sander. Og imong imaginon nga si Budhi. Iksaon man bitaw sila. Og kaanggid sa bugnaong. Siya na lang, girl. Mo ba? Ay, medyo may gaan-gaan ang akong gibate, Rodi. Human mo sulti sinang karing kabahi ni Budhi. Pero, yun, si Budhi yun kaya to? Nganong naman siya magkailanin ang karing? Nganong ingo naman ni Adto ang iyang tagway o ang iyang sinuluban? Rodi, nahibawta sa iyang naagian. Natanggong siya sa mga kamot ni Drusilla. Ug tingali, sa iyang pagtinguha nga pag-ikyas gikan sa mga kamot ni Drusilla, may nahitabo. Ug maunay, nakaingon kung nganong nahitabo na niya. Buot mong ipasabot. Basin og nakasinati karon si Budhi og memory loss? Mao ba? Maayo kay ninawag ka. Kay... Okay ra bang imong pagpauli? War ka sukot-sukuta sa imong parents? Kundi ingit ka? Oo, wala. Mituora sila sa akong gialibay ka kanina. Kining Sander. Victoria, tinuotong akong gisulti nimo kaganinang buntag dito sa dapit sa lugar ni Drusilla. O dito sa sasakyanan. Sa dihang ihatod unta ti ka sa inyo. Pero ibalibad ka. Sander. Pero dili na ko ipapuguso ang kong kagalingon diyan nimo. Tungod kay may nanag-iya na sa imo kasing-kasing ang akong manghod. Sander. O kay wa naman ikatumana na akong gugma diyan nimo. Ako ra lang ning taguon diri sa suod nako.
tinuod lang. Mahal tasab ka. Pero... Ako? Mahal sab ko nimo? Ha, Victoria? Pero... unfair kini sa side sa mga igsuon. Dili ko gusto nga masakitan siya. Mao nga bisan sakit. Sama sa imong buhaton. Ako na lang sa may taguon diri sa ilaw sa akong kasing-kasing. Victoria. Sander, kinahanglan nga mubalik ka dito sa probinsya. Kay basin muadto na si Budhi sa bahay sa anak ni ng Karing. Ha? Unsa? Mami? May balik ka og so diri sa akong kwarto. May sulti ka pa ba? Kanus aman mo pangitaon ang imong igsoon. Mubalik ko dito sa probinsya, ma'am. Ug ugma, moadto mi sa kong higala nga si Rani. Aron nagtuon na mo ang dapit nga diin pwede na mong makita dito sa Budhi. Dan pagbalik ang imong manghod diri sa ato, Sander. Og ayaw na pagsukot nga malayo pa nato ang imong igsuon o kinahanglan pag minahalay mo isip managsuon. Mami, dili na ito masultihan ay partiana. Nauna ko'y pangutanan nimo. Kabahin sa imong inahan o apuhan. Wa mo mo'y ingnuntang gipabarang, gipadautan o gigamitan og black magic? Maong ang maong tunglo, midot yun ngadto sa tao nga gitunglo? Nga nung nakahiskot ka, anak. Kinsa may buot mong ipasabot? Ha, Sander? Sure ka ba, Victoria? Wa ka gutoma? Sige lang, Yaya. Kung gutoman ko, manaog na ko. Wa pa lang ko'y ganang manaog og balik. Kining day. Nabati na ko nga nagistoryahan mo ni Sander. Ang maguwang ba ni Budhi? Nagsultihan mo sa cellphone. Og oon sa Yaya. Imo bang nabati ang tanan ako magipanulti? Nga to ni Sander. Ha? Kining day. Pero wa kay ang kabalak-an day. Dili masab ko manabi. Kining day. Wa naman mo ni Budhi. Dili ba nga nagbuwag naman mo? Kay di mo naman siya kibuwagan. Ganun. Unsa, Yaya Milet? Okay man unta day nga magkakamo ni Sander. Kay wa naman mo ni Dong Budhi. Pero murag lain man sabud paminawon oy nga kikan sa manghod ngadto na sad sa magwang. Mauman bitaw na nakalisod sa among sitwasyon, Yaya. Lain kayong paminahon nga akong tubayan si Sander. Kaya magwang manggod siya sa akong ex. Punan pa sa iyang mami nga nasilag sa among kaliwatan. Mausap day, pero day si Budhi urag nagdumili man to siya nga makigbuwag nimo. Kon mabalik na siya day, usasab to siya nga mubabag sa inyong duha ka pagbati ni Sander nga iyang magwang ba? Yaya. Nga nung imo kong gitutukan og sama, anak. Di ba? Matod mo nga nasilag mo pag-ayos mga Orsini. Basin ang imong inahan o ang imong kaliwatan. Mo'y nagtunglo sa unsa? Lahusa? Kining ako na balagang sultihan si Mami. Kabahin sa makalilibog. Kaya kung mahibaw mo sa pati ini, musamot nga mudili murag doon na kay gustong isulti. Kanong dili naman lang ni mo lahuson? Nganong mura mang kagaduha-duha? Sander, kon mahimo,
Ipadaplin una ng mga butang nga dili related sa imong igsuon. Ang importante karon mao ang imong manghod. Kinahanglan nga Mubalik ko sa probinsya, mi. Kaya ang caretaker dito sa ancestral house nila ni Victoria, iyang nakita si Budhi ug nagkasulti sila. Unsa? Nagkasulti sila si Budhi o katong caretaker sa maong ancestral house sa mga Orsini. Di ko may mutang ang magunahon na. Ang mga sinultihan ni Ninang Norma, murag naghatag na kukadlog o kabalaka para sa akong kinabuhi. Kaya nagtudagit ko na ang iyang mga apo lain og mga lihok ug ang mga binuhatan ini klaro kayong supak sa palaod. Mabiya lang ka ko din. Di na ko pabuton nga mura yung iyang mga apo ug maghatod bisan unsa. Kinahanglan nga karong gabi makabiyan ako diri ug moadto ko sa giingon atong tiguwa nga nakailan ako. Ngayon ko gawas diri sa maong bayag ug musibat ko. Unsay inyong gipanagsultihan? Nico, moadto og maasisander sa probensya dahil nahimutang ang ancestral house sa mga Orsini. Ha? Dad, si Budhi gikasulti sa caretaker sa ancestral house nila ni Victoria. Pero ang gikahibudngan lang, matod pa ni Victoria nga nagsulti na ako. Matod pa silang caretaker nga wa man kuno makaila si Budhi niya. Unsa? Wa na makaila niya. Ug nagsulob na lang kuno si Budhi sa yanong sinina. Kanang pinubre ba? Ug may kauban kuno ning tiguwa nga babae nga may da kuno silang gamay nga kinumpra. Ma'am, Dad, wa ba ka makasinati og memorelos si Budhi, no? Tungod sa nahitabo niya? Og katong guwangon nga babae nga iyang kuyog, matod sa caretaker nga sinangkaring, dili ba ka ni maoy nasak-an karon ni Budhi? Human siya makaikyas gikan sa mga kamot ni Drusilla? Dili lang man ako balik dito sa lango pa. Mamaunahin na akong kistaran. Pinapa dito ang baho sa mga tanong ug mga ahos nga ilang gikatag dito sa baba sa lango. Ingon man dito sa sud. Aron mahadlok ang akong mga alagad nga mga bitin. Ug usab kining bitin nga ani asud kanako. Ug lakip ako. Bahoan saba. Kamong duha ka mga lalaki. Dako na kay mong nahimong sa diri na ako. Ug naglungot-lungot na gid kay ko ninyo. Makabawas raw niya ko ninyo. Makabawas raw niya ko ninyo. Unsaon ni mo sa pagbawas? Wa kay moon. Nakita ni mo kung unsay ilang gibuhat. Gigamitan kanila og minaro. Ila kang gipan-an. Ubwa pagid nila ang ama. Ang imo pa yung apo sa sungkod. Imong kaliwat, kadugo. Nagtuo sila. Nagdili ka makaako sa pagbuhat og dautan ini. Ipakita nilang tanan do sila. Ngawa kay giila. Aron dili kanila andan. Ha! Ila kang gipalaway. Ilang gipalaway ang binuhat nga naa sa sud nimo. Ang demonyong bitin nga nakatabang ni Mugdako. Nganong nagpabiling kang buhi. Nagpabiling batanon ang imong kusog. Pangmanit o hitsura. Ug kung naay mo pasakit nimo, kay gusto kang patsyon o masamdan ka og unsa. Mamaayo ka na gihapon,
ug dili ka nila mapatay tungod sa mong binuhat nga naa sa sod nimo. Pero kinahanglan na nimo siyang atimanon ug pakanon sa mga kasing-kasing sa mga batan-ong ulay nga mga babae aron magpabilin kasab nga batanon. Naglakot ko atong duha ka lalaki. Kanunay na lang silang nakabintaha sa pagpasakit ka na ako. O gusto kang makabaos nila. Natural lang nga dili ka magpaalkansi kay binuhat o tao nga magpaalkansi o dili mo baos. Andam ka sa usa ka tao unang kami amo yung hulhugan ng tao sa pagbaos o kung mahimo iyang patsyon ang nagpasakit niya aron matagbaw siya sa iyang kasuko. Bumabalik sa syudad. Nindot na kahiad to ditong dapita. Gusto na akong i-explore ang akong kaugalingon sa mga dapita. Huwag na ako matuloy sa una. Tungod kay nagmukmuk na lang ko pirme sa suok ug nagtago-tago. Pero karon kinahanglan nga mogawas ka na sa imong longga ug mas nindot nga adto ka mamiktima sa lugar nga naay daghang tao aron matagbaw ang binuhat nga naa sa sod nimo. Tagbawa siya sa mga kasing-kasing nga mga birhen nga mga babae. Nagdamgo ko ni Drusilla. Kalit lang ko na siyang naabot diri sa amo. Kaya ako ang iyong tuyo. Oo, gang akong damgo. Mula kinagtinuod. Nagtinguha siya sa akong kinabuhi. Kung dili po ang datingali siya, manduan sa dautan nga naa niya. Ayan na. Liligid siya makaako sa pagbuhat og dautan ako. Og labaw sa tanan sa pagpamiktima og mga batanong mga babae. Drusilla, ganong kinahanglan man nga mangangin ka sa nahitabok nimo. Tungod ba na sa dautan nga nagmandog nimo? Maayon taga mahataga nagkatapusan na ang iyong pagkadautan. Kung dala mo siya is pagkakutubig, kaya ito pabagbagabata o kagilang mamagpapasya yung mamitag po silang mga baligya o dito silang may lalaking nagsinda niya pinahimong lingkuran ng kawayan sa among sila. Oy, hala, si Bodhe ka na! Oy! Ay, Sholo, nagkunay yung gumata na deka dong, sande? Good morning, Anduray. Ay, good morning dong. Sholo, sa'yo ka ba lagi kami matadang? Ay, saman, gigutom ka? Ay, pero, nga naman, nalagainom na magkakape. Kung mo lang gigutom ka, sa kabuntagan, lutuan na lang tika. May painit ra ko nang, kay mo sayo ko og lakaw. Mubalik ko sa probinsya kay... Kay nga naman dang? Basta lang. Maubad ko ni Bosande. Gusto na kayo na kumakita ang imong igsuon. Okay raman sa buog dili, ma'am. Kay magpauban naman ko sa kong higala nga si Rani. Ayaw, gusto kong mauban. Ayaw na lang panaog lain. Kita na lang tulo ni daddy mo ang mga to aron sa pagkuha sa imong igsuon. Hindi mo masayap ko. Siya kini. Idang, Bodhe. Dili ba? Ikaw man tong guwang nga babae nga biduol ako kagapon.
Mitawag na ko anang hana? Oo, ako pinagaw si Karen. Karen, ako gipayan imo kagahapon. Ako nga Karen. Salamat. Salamat, Intaon. Ug salamat nga sa akong pagsuwi sa pag-anhi din. Sumasay mong gingon ako kagahapon. Nga moagil ko atong maong gamay nga agianan. Ug man sa to kabay nga naglinya. Mauno na ang bahay sa imong anak nga imong aduan o arian. Imong gianhe. Pero yun nga, nung nakita man ka nga gahiga diri sa maong dapit sa lingkuran ng kawayan. Usayag kami higa diri daw. Kagabi pa ko meron ng ug natugo diri sa gawas. Ug ako lang yung giantos ang mga lamok. Bahala na, basta makabiya lang ko dito. Makabiya ka? Usay. Nang katong akong kauban kagahapon nga guwang nga babae. Apuhan to siya sa nakadasmag kuno nako dito sa syudad. Mao na lang. Nga kadasmag? Ito pag sa syudad. Siyapa kalibog na ko ni Ingit. O siya man yung pagkahita ko, Adam. Kanasab ang wa na ko masayri nang. Wa na kikog mahinumduman bison unsa. Sumasay lang giingon ako. Atong dito ko sa ospital. Ug usa na sa rason. Kung nganong miari ko ni mo nang. Kaya basin ikaw ang makasulti na ko sa tanan. Parte na ko ug sa akong gigikanan. Kaya bisan sa ulo ko sa pagunahuna ng kung kinsagid ko. Wagid ko'y nahinumduman ang Uy, siya! Mo ato may probinsya si Mami. Ito na, Victoria. Mga ato na ta. Si Daddy, dili mo uban? Kita rin mga ato, Ma'am. Kamu na lang, kaya na ko importante katibanon. Oy, pag-amping mo sa niyang pag-adto dito, ha? Kaya nahibaw na mo kung kisay angan ninyong likaya dito. Ayaw ka bala ka, Dad. Dili mi mulahos dito sa ancestral house. Kay naaramang kuno si Nangkaring dito sa bahay sa iyang anak. Victoria, dili ba nga imo masab nga gipahibaw si Sander kagahapon? Ay, base nung mga tosab sila dito. O sabat okay na ba ninyo nga posibleng mag-abot mo dito ang parents ni Sander? Nga mususi kung naabag yun dito si Budhe? Sabat okay na ninyo? Nga inyo na silang ikaabot dito? Kung mahitabo man ang giingon ni Daddy nimo, ayaw ka balaka. Niyara ko anak. Always kong ready kung pananglit. Naaman siya'y buhaton nga dili maayo niya nimo. Okay raman gid unta. Nga dili na lang kumuadto. Kay dili naman ko parte sa kinabuhi ni Puthi. Pero gusto lang sab na akong ipakita nila nga concern ko sa ilang anak. Bisan pa man og ila kong gikontrahan. I mean, sa mami nila ni Sander og Puthi. Nalipay ko. Nga nahibaw. Nga nakita ni Nangkaring si... May nanawag si mong cell. Tanawa og si Kinsa. Si Nangkaring, Ma'am. Nahibaw naman siya sa akong number. Ako man siyang gihatagan kagabi makadiretso na siyang tawag na ako. Maayo hinuon. Hello? Nangkaring? Unsa man nang? Hello, Day Victoria. Day, paminaw, si Budhe, niyakaroon siya ba sa akong anak? Ha? Laasiran diha sa... O siya akong panagsulti, Day. Ako nasairan karon nga na-amnesia yun ay nisiya, Day. Ha? Unsa? Unsa, girl? Nag-istorya mo sa mami ni Budhe kaganina? O, Tidi. Kinagyan mo ko lang ni Sander o sa iyang mami. Mautumihunong sila o kadiyot. And then, nagkasulti mo. O, Tidi. Og matod pa sa mami lang ni Sander, ni Tita Ilma, nga moto sila sa province, dito sa dapit kundiin, nahimutanganan sa Israel House nila ni Victoria.
mao ba? Nanon niya? Anong imo magkugsultihan, ana? Murag doon na kay buot ipasabot ka? Murag, ganahansap ko mo anto? Moampas ka ata? Daan palagyud-yud ko. Nga mao na'y rason sa imong pagpahibaw na ako. Kay magpauban ka. Sige na payot. Bani ko. Ka-excited sab ko kaayo nga ako makita si Bodhi. Sige na. Muhago pagyugkas pag-adto. Nga inighuman sa ilang pag-adto dito. Ilang maghapon ang dadon balik dito si Bodhi sa syudad. Ikaw papayot. Wagit kay ayong pagkahikala. Imo bang bawo na akong gibati karon? Nakalipay og kahinam nga makita si Bodhi. Suportahi sab kuno ko. O bani ko. Sige na. Muari siya, no? Kanang imong giingon nga akong uyab. Oo, Tom. O nagpain mo na sila diri ikaw. Siya o kagiang mami. Unsa ba yung itsura ng Karing? Guwapa ba siya? Ay, guwapa kay Gogoy. Murag akos batanong pa ko. Guwapa. Bitaos pagkatsigood lang. Guwapa kayo imuyab dong. Liwat kay siya siyang silbing lula nga mao'y silbing nakidnap ni mo. Kaanggit kay sila ugnaw. Labi na ang iyang mga mata. Nindog kay silang mga mata dong. Mao ba nang? Pero lahi na ang mga mata ni Drusilla karon. Labi na kung masuko. Ha? Drusilla? Oo. Kadtong nahimong demonya nga mikidnap ni mo ba? Mausap niya iyang mga mata dong. Labi na nga si biktimahon. Mausap niya nga Diyos pagkahimong matas bitin. Og Bayo, tawag lang. Bayo! Ayo! Nagkaring? Sander ba yun? Iya ka nung tingog. Sander? Kinsa ba siya nang? Murag nakila ko lang ano. Kanang pangan nga Sander. Maugid ang baya, kundin. Ari na to posibleng makita si Budhi nga ang imong maghod. Mao lagi na, ma'am. Mao nang dapita ang giingon ni ng Karing ni Victoria. Og gitix pa man gani ni Victoria nako ang landmark para dali ra nato mutultulan inig anhin nato. Ay nalang pagsige og hisgot ang iyang pangan kay di ko ganahan nga maminaw. Mami. Oh, tanawa. Iablihan ang pultahan anang maong gamaing bahay. Sander! Huwag yung dahil sumasaya. Ikaw yung dahil kinidang. Kau ba na akong mami nang? Si Mami Elma. Ma'am? Mao ni siya ang caretaker sa ancestral house niya sa mga Orsini. Nakakita og nagkailan ko anak niya. Oh. Ha? Sana kadool ta sa maong dapita. Nagkakusog sa pangkulba sa akong dughan, mama. Nahadlok yun ka nga naasab dito ang mami nila ni Budhi. Ang ako mang ikabalagan, mami. Nga iya kong pagkauwawan. Mura maglain siya og masuko. Mura na siya taga-squatter o kinaiya. Oh, tanawon lang nato. Kung ang sayang ipakita nga kinaiya. Kung iya tang makita. Kung naamanggit siya, giuban ni Sander. Aron makita, ukuhaon ang iyang anak nga si Budhi. Dali mo dayon. Panood mo dali ka may mas akong anak. Asa man si Budhi ng Karing? Oh, asa nga akong anak ka si Budhi. Asa si... Oh, inara siya Sander, ma'am. Budhi, siya. Agi-imong iksoon si Sander o agi-imong mami. Sabad ang imong manisilang gahingang tuman. Budhi! Brad! Salamat! Salamat sa kahitasan nga nakalingkawas ka na sa mga kamot sa demonya si Drusilla. Ha? Anak, kaluoy na ni mong aon.
Wagyud kay kalainan sa mga tao diri sa probinsya. Ang imong dakway og sinuluban. Wala kay kalainan sa taga diri. Anak, anak. Ikaw. Ikaw di ang Brad. ang akong Brad, we're glad that you're still alive, Brad. Thanks God. nalipay sab ko nga nakita ta mo karon. Og natubag digid ang akong mga pangutana. Kung kinsay akong pamilya og taga-asa ko. Anak, mamaulit na ta sa ato. Ano makaligo ka og tarong, og makakaon ka og tarong, og makailis ka og sit maayo nga sinina. Sige na, dali na. Mami, mudit sa lang kaglakaw. Dili gani ka magpasalamat sa tao nga gidangpan sa imong anak. Sorry. 30,000. Igo naman siguro ni. Kuha. Tinulan ni Mami og kwarta sinang karing. Ako nagpasalamat timo sa imong pagtabang sa akong anak. Kuhaan na ni. Ayaw lang, ma'am. Siya magiging kayo. Karoon naman siya nga mag-tiris ba sa akong anak. Ay, bisan kuhaan na lang ni. Dili ko gusto nga inigbiha na mo na aday mga istorya nga mo tumaw. Nga mo ingon dayon nga ungrateful ko nga pagkatao. Og dili ko kahibawong muhuna-huna sa mga tao nga nakatabang nila. Mami! Mami, ang sakit na ni Sander. Naabot ikit ay siya. Kinsa mo kahiyang kauban? Iyang higala nga si Rani o ang iyag yung parents? Ang iyagi tingaling parents. Kaya syempre, gimingaw na ko sila sa ilang anak. Og puno na sila sa kahingawa ini. Maong manganhigit sila para ilan ni makita. Unsa man, pabili lang ta diri sa sakyanan o mupadayon ta sabay nga diin na sila. Ikaw rin akong agton. Mga tuta, mama. Kaya mauna ang atong purpose sa atong pag-anhi. I don't care kung naa ang maming iputi. Gusto lang ako ipakita nila nga dako sab ang akong tinguhang mabalik si Budhi sa iyang pamilya, sa ilang panimay. Magawas na din sa sakinan, ma'am. Ang pagpangayo og pasalamat, Mami. Igo na. Dili kay daghan pa kayo kag ipanulti. Namurglain kay pambinahon sa pandungog sa uban. Nangasaba ka ba nako? Sa ilang atubangan karon dinhi, ha? Ngadto na lang ta. Sige na. Nang karing. Asam to mong giingon ako. Di ba? Nga miingon man ka nga mori siya. Mo are. Kinsa man ang imong giingon, Budhi? Maayo! Nang karing! Nang! Hala! Si Victoria! Naas na siya, Siya siya. Niya niya siya Budhi. Agako kiingon niya mag-imo ko siya Budhi. Niya niya siya. Ha? Mao to siya? Ang maong tingog nga. Unsay uyab? Wa na sila ni Budhi. Buwag na sila. Budhi, wa na kay uyab. Wa na mo og ni Victoria. Kaya si Karing, ni kalibutan ninyo ni Victoria. Wa ni si Kahibaw, nga wa na mo. Kay iya ka ng gibuwagan. Dili pa. Tingog mo to sa mami nila ni Budhi o Sander. Kung nadungog nimo ang iyang gisulti. Nabati niya nga niya ka na. Naabot ka na. Umota iyang gisulti. Sa ato pa. Wa niya kinahanglan na ang imong presensya. Mas maipagwa na lang ta mga ri.
Victoria! Anak! Oh, isod yun si Victoria sa Mumbai. Mami, please. Gusto na. Ayaw ipadungog sa mga tao diri. Nga ang inahan sa gitabangan ni Karing. Nila do batasan. Matapobre og. Budhi! Budhi, kumusta ka? Nalipay ko. Nga nagkalingkawas ka sa mga kamot ni Drusela. Nahingawa kay minimo. Oh. Ha. Oh. Mesod cute ang bagkaugnaw. Oh. Ikaw? Ikaw sa Victoria? Nga imong ex. Oh. Ikaw? Akong ex? Medool ka pa, cute. Wala lang yung kamubalik sa akin. Ha, magpasalamat ka nga nakalingkawas nga buhi ang akong anak. Kay kunwa pa, baunon gid unta nimo hangtod sa imong kamatayon ang nahimong kapalaran sa akong anak. Oo. Hangtod karon. Dili gihapon ka mo angkon sa imong sayop. Nga ikaw ang rason kung nga nung mibiya si Budhi sa inyo. Ug hapit siya madisgrasya sa mga kamot ni Drusela. Tungod kay dili ko makadawat nga ang akong anak makauyab o... Husto na, mami! Husto na! Budhi! Bro, Budhi! Usay pasabot atong... Anak? Budhi! Naulian ka na ba? Ha? Si Budhi, nanglugmo ang luha sa iyang mga mata. Bro, buot bang ipasabot ining amo nakita karon nimo? Nabalik na ang imong memorya? Ha? Lakay namdum ako. Kung nga nung naabot ko sa layo. Tungod kay palayo ko sa bahay. Tungod nimo. Tungod nimo, mami. Budhi, anak. Gusto mong buagon si Victoria. Tungod kay nasilag ka sa kaliwat nila ni Victoria. Budhi, na. Epektibo gid ay among gihimo. Kay tungod adto, mibalik na ang imong memory. Pero nagtuo ko na inanay na gid nga mibalik ang imong memory. Kay naa may uban nga mga amnesia. Paulian na sab sila dayon. Inanay rang manumbalik ang ilang memorya. Ug mao ka Budhi. Ug nagpasalamat kog dako. Kay magkalingkawas na ko sa mga pagmahay ni mami nimo. Sige, arin ako. Dili. Migawa siya. Ayaw siya pugi. Pasagdi siya. Mabalik na sa agi si Victoria o ganyang mami. Mamauli na sila. Tani, mami. Mamalik na ta sa agi. Mamauli na ta. Okay ka lang ba? Okay ra ko, mami. At last, nawa na ang kabukat sa tundugan o kalabad sa akong tungod sa pagsigi o gunahuna. Kung saon nga masulbad ang hitabo ni Budhi. Pero karon, mabalik na gid siya sa ila. Makapauli na siya. Og malipayon ko para nila, mami. Kaya dili na sila magsigi og kaguol. Kaya na'y usa ka part sa ilang family nga na-missing. Pero karon, naa na. Mabalik og makapauli na sila. Anak, Victoria, nakuwangan ko sa imong reaksyon kaganina. Dili ba nga mahal man kaayo nimo si Budhi sa dihang kamo pa? Ayaw kog ingna. Nga nawa na lang sa ingon kadali ang imong pagbati ngadto niya. Sa pagkatinuod ni apay gamay nga nahibilin diri sa akong kasing-kasing para kang Budhi. Ha? Gamay nga nahibilin? Victoria, dili pa nga matod mo nga mahal nimo si Budhi? Unsa man? Imo na lang gid siyang gilangkat sa imong kasing-kasing tungod sa iyang mami? O
Una ka na nga rason ang iyang mami. Maong ako na siyang ginahini og langkat diri sa akong kasing-kasing. Ikaduha, tungod kang Kinsa? Mami. Mas mahal na nako si Sander. Siya na ang niya sa akong kasing-kasing. Huwag managsama mi, Ma'am. May gusto sa usa-usa. Oh, Victoria! Ito ang mami nila ni Kuya Budi. Ang bayab niya ni Victoria. Kuloin ang batasan. Mao cute. Lain kahit batasan ang mami sa uyab ni Ate Victoria, oy. Mairasan, nagbuwag sila, oy. Pagkanya yung mga chismos, kaya mo. Yung saya hibo ang katiguaga di Victoria sa bangtaw. O skaliwa, chismami di Bodhe. Maungagan siya kasilag sa pamilyang Victoria. Nya, maayo dahil nang magtumod. Nga dili man masagot ang Ginoo, ana. Dili malipay ang Ginoo. Ingon sila si mama o papa namo. Ang mga tao, apo ko, lahi-lahi kinikinaiya. Ngay mga tao nga majinubdyan na sa mga tao, dali lang mawangi ang kasuko. O na siya panggapisang desayo na sila kabubot ang Ginoo. Pero ilan ang weakness, kinikinaya sa tao lasod wag tagon. Pero imong makontrol. Mangayo lang itagtab ang Ginoo. Kabuhat ka sa mahiyang kabubuton. Mas maipag mangita na lang si Ate Victoria og lain. Naman bitay dagkang lalaki. Nya kini mga buotan ng ilang mga mama o papa para may problema sa ilang gugma. Kaya wala. Mura magkure. Anak, dili na ko tawagan si daddy mo. Gusto ko nga masurpresa siya nagpauli niya nga naa ka sa bahay. Si Budi, nagsige na siya makainom. Wagin niya tubay si Mami na nagsige ang istorya niya. Anak, Budhi, inig-abot sa bahay, kaligo gidayon ha. Unya, panabod og maayo og mag-shampoo ka atong imong paboritong shampoo para mahapsay og manindot ng tan-aw ng imong buhok. Og mas maayo pa nga mohapit ta og barbershop. Paputli lang imong buhok nga mitag-as na. Ay, intaon. Wag ito ba ni Budi si Mami? Asam kang mahuna ini nga kubangon. Tuwag ka. Sa akong tanaw sa imong buhok na gahi na gyud. Unsa ba imong gi-shampoo sa dito ka pa sa ilang mga kamot? Unsa, pwerte yun nilang lisura nga murag nahamos man kag maayong tan-aon. Mura ginagisigihan ni mo bantay na ko. Mura gini mo nakita. Wa ka ba magpasalamat? Niya, buhi ko. Ha? Anong bugat man kakagsinultihan ako? Naglagot ka ba? Nga, mauna to ipakita ni Victoria nimo. Mami, bago pang naulian si Budhi, imo na hinuon nga stress ang iyang huna-huna. Ay, wala ko gi-stress ang huna-huna ni Budhi. Gusto lang ko na iya lang kalimtan si Victoria. Kinsay na sayon. Nga, nakakita na siya laing lalaki. Maong ingon na ato ang iyang ipakitang pagtagad ni Budhi. Maong ikaw, anak, Budhi, ayaw pa alkansi. Pangita na sa buglaing babay para nimo. Wada na sa hingpit si Victoria sa muna-huna. Nakapailaing makita nga labaw pa kang Victoria. Malipay ko nga magamubunaw dali si Budhi para may kagawasan nami sa usag-usa si Victoria. Ugwa ko'y pagi bisan pagmupapag si Mami. Ano mo dili? Ug magtabang mi og si Victoria. Unsa magkahisunod nga mahitabo. Sundan gid ninyo kanunay ang uban pang mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Mga mata
ni Drusilla. Kung ako itong mag-sunod ato ang part 9 sa mga matador sila. So, gusto na ko pagpasalamat tanan paminaw sa atong mga matador sila. Kung nag-comment, salamat po kayo sa inyo na na-appeal sa atong pag-vlog. Dagang salamat. So, paibaw na ko, mahuman yung drama, mga matador sila. Kaya hapit naman na tapos, ang gamay na lang kulang kay Ugma, kung upload ko part 10. Maka-upload na dahil ta sa Palamay Drama. Ato lang siguro, ato lang dyan itiwason ang mga matador sila para makailit sa dagan-dagan sa Palamay Drama. O uspo na ko, pagpasalamat dyan, labi na sa katong nag-comment, shout out na to. Shout out na to si Dads Vasquez, si Lindsay Arnil, si Karen Baroy. Mao tong listeners, atang-atangin lang atong sunod nga part 10 sa ugma pon upload na sa part 10 sa mga matador sila. O daghan jud salamat sa inyong tanan mga listeners.